For today's info talk atong hisgutan kining waiver, no, waiver sa mga schools kapag kanay mga school activities. But before that, mga kaistorya, this program is brought to you by King's Men's Coffee. Katuwid ang mga magtiayon nga struggle sa ilang mainit nga relasyon, i-try ninyo ni kining King's Men's Coffee. Dili pa ni available sa pagkakaroon, hindi pa ni siya available sa mga pharmacy o grocery, pero hapit na. Available pa ni kang Papa RD. Pwede mo magpalit ani kang Papa RD. 500 pesos per box na pulo kabok sa shay. Ang sulod. As need arises, ninyo sa imnon. King's Men's Coffee. With tongkat ali, panax ginseng, and macarot extract and other herbal ingredients. And ang iyang sweetener ani mga kaistorya is stevia. Okay? Kontak lang si Papa RD ha. Message lang sa Papa RD. King's Men's Coffee. 500 per box. Yeah, baguhay pa lang, di ba, na ay kanang viral news nga katong mga estudyante nga nag-get together sila. Ang one game ingon nga training daw to sa basketball, and then something happened, na lumos ang duha ka estudyante, duha ka players, and may resulta sa ilang kamatayon. Na yung mga nanggawas nga mga istorya nga dili daw liable ang school, pati ang chaperone, pati ang coach, kay naay waiver, no? Naay waiver nga gipirmahan. I think it's now high time nga i-review sa atong gobyerno kining mga waiver nga ginapapirmahan sa mga schools ngadto sa mga parents, sa mga bata every time na ay mga field trips, na ay mga school tour, may mga edu tour nga ipahigayon sa school. Tungod kay, for me, I find it unfair nga murag manghugas ang eskwelahan sa ilang mga kamot just in case na ay mahitabo sa estudyante. Tungod kay, whether we like it or not, naamang giduntay dapat nga pananagutan ang eskwelahan kay part good na sa ilang school activity, part good na sa ilang school program. Not to mention nga ang parents nagbayad ana nga tour, di ba? Nagbayad ana nga field trip.